Ala, ang sama ni Dang. Bukuban. Ikot-ikot eh. Oh, pero unja pa ya, unja pa. Unja pa doon? Airport, pero unja pa. Exclusive pa. Wow, kami. Mama usah ta. Lari dia. Magat lagi. Warang na 20. Bau. Hi everybody, madung adlaw ni Jutanan di anami sa Tagbilaran. Og before ta mag-start sa tang adlaw, magpasalamat nami sa sponsor sa among jacket today from Canada. Ate Janet, salamat eh. Say thank you. Salamat eh. Ano mensahe nga makakuan sa kasing-kasing bitaw. Daghang salamat sa 5 years way pagluib. Every year gid mi nga naami gasa o di gasa lagi. Gasa gikan og Canada garabi. So by the way guys, today natupad agin sa pangandoy nga mag-uban ming tulo sa usa ka video. Pero murag karon na paning buntag kay si Terry hatod na namo sa airport. Amo nang itugyan sa isang bana dito sa Manila. Sabi before namin itugyan sa Japan mining abot diri alas 7 o pamigro alas 7 mamahaw sa ami. So di ami sa terminal sa Dao. Apas na nakatuod kay among pabayron sa among kanan. Bitaw dia. Mili big sa among ipamahaw. Sa Menjo. Sa imo kani palit sa imo? Ano na palit sa kay buntag kasi Jubitir na. Uy, page ko no. Page guys si Rosalie guys. Sa tangan sa yung page B, promote B dali. Ayan. Rosalie Mayura, palihog laman ninyo og follow mo na tawag na ni sa Facebook no. Oh, kay na delikado ra ba ning ijahang kuan kay. Puti gadyo mo. Basta mugalit mo. Si Terry pod guys na pod page Terry Burst kay daghan man ang utana wa na kun sila katulog haaran ning duha na amin sila mga kagalingang page. Oh, pili na. Kari mo. Sigurado ka dang? Palidja ka dang? Palidja kay mo Rosalie, sigurado ka? Ano man? Wa man utana ra ko kay murag pait man. Gara. Magpait man sa katuang kuan pero lami man ning palidja pero agahe kanang sinugba. Ako mo sino ko? Sige kana alaman imo. Kita ate gawa. Di okay ra. Kira kana ra. Mo ganing di muda ni kay sinugba man kanira pa di mo. Pinangan sa man nito. Nakrib man magpait. Dawata, nga jabo na. Nasa banda? Dato silang namisa. Dito paganira ka silang Ane? counter. Kani isa? Itlog. Unsa man na? Hay isa man itlog bitaw atay mo para mo kasi na. Isa may mo. Isa ka itlog. Isa ka tay. Ila man ka buok ang order, ma'am? Paano? Isa ka liver, ma'am, o isa ka egg. 60 ang serve. 60 ka no isa ka libro sa kaig. Sige dang tagsa na naman tabang. Isa ka libro. Libro. Abi, library. Dili nang kanila man may isa ka liver o isa ka egg. Lain pa. Palabian na ipod. Pansit. May pansin tulo katura. Adi isa pa lang imo. Di na kuy, kari raho. Sabaw raho. Sabaw ras kuan. Kari kay Ito sa sinta ba dyan ng kuan. Ay, kung ano lamang ate, kung ano lamang patatas, o kanan ay, ano na, sili. Ito na ako. Bitaw. Isa pa man, dito pagdali mo. Ininit. Pansit. Pansit yor. Pansit ko na isa, pampahaba ng life ko no. Pansit man. Ano man eh? Gusto ka na po. Pangabring-abring naman gajit patasan na anas, gajit panungkap, gawa gajit panang hibit, sul mang panungkap. Baka sige na po. Ano nang sabawa? Ay baka ni. Isda lagi. Hi ma'am, good morning to you. Apilig sa parang. Apilag sabaw? Injo. Tagpilang kabo ninyo sabaw ma'am. Kuhan, apila nung punod 80, tas nana may free sabaw. At tulang ko spray ma'am. Oh. Ma'am, tinad ma'am, may ragad sa gawin kinanan. Mga sayang, kung order niya, gamit ang kwarta, sus, grabe ang pangubkog gabi eh. Gastos-gastoson rabi tao. Bitaw ma'am, gapitos dun mis kwarta ron kay si Tiri amo lagi ipadas Manila ron. Kay magpa-opera na dito sa heart. Mao nang manglimos man ta mi lagi dito sa tubangan pa, wa pa mi kaadto mamahaw sa midaan. Madyo nang manglimos mi dito kusgan. Dali, mamahaw sa ta. Tulo ka rice ma'am. Tanawa. Paksura ni. Tulo ra man kabuk sa hugat aloy pilian magbahin-bahin ra mi dani guys. Di bitaw naamis panahon karon sa kagipitan dun sa kwarta. Mo nang grabe. Ka. Tingkita gusto ko ron.
Di lisod aside ba bahala ran tag tigbitay og lusong basta wan tay mga sakit ba. Na naman po yung mga sakit lagi pud mo interfere mo lang po. Ama o. Aw dito kamo dito nagsuok di ay. Amo rin magpamahaw ya o. Kay magpakontuan sa ing importante makapanag maurang busuga. Lami og lami man eh. Sa malaman mo tanawa. O. Pahabang buhay. Oh, tanas asa man gipatong dang kana mara ko medyo ni. Bakit? Sa gipat. Mura mas ko. Ay meron ni ka exotic. Likod. Sabi ko naligid na ino. Batasan te. May batasan. Ay, batasan. Oy, bitaw guys, kana na ay uban ni mininjo ato sa panghawa oy kay amo panghatod sa Cerritos Airport basig na yung mga madamdaming tagpo nga na kay gusto man ta kumubag Manila. Kami si Rosalie uban ta magklase naman ni. Aga ko pud ang giswajag lutas lagi ang bagtindi. Mas ta baglutas kay mo kurap it magados. Ang tutoy. Mao lagi kay hantang ihatod ni sila lagi ma'am kay aluya lagi pud matupuan. Diyan malisang ba inigsakas aeroplano nga na. Madyo laman po na po kumayog. Nga na hapuhap sa bagan. Kay di man dun sipi ka na yung bata. Ay bata. Pangansa mo la. Pangansa mo. Malisang ba inig take off? O piniglanding. Kani malisang tinig. Kani excited na tani si Jack. Kaya pa malagi ni katamak Manila. Lagi ka tudluan lagi saan pagsakay si Marte. Arong di mo tikang datong atang si Marte. Wa man ang tawag pud mo kuan. Uy ato sa lindo kalimtin tawag palo in tawag pa na ito pwede ka mao pay paghimo. Ano sa kagatos pa yung tawag paluwir dan ni Jack. Uy, dang, ado na pala biig sabaw na ka makaiihi kami. Salamat na daring na duha ka. Salamat na daring na duha ka buo. Dahil na kaiihi nan jami. Di mo kumusta ka naman agree. Salamat ka dudang ha. Salamat. Na ansa ni uy. Uy, bitsul pagpangago alam mo to pud panghanghang sa pag-ampo sa ito. Anang na? Sige, salamat. Ansa ta mga ansa mi ha anja magtiwas ta anja ato mo panghawa ha kay nig nag-store tag tiwas. Kumana mig tubil guys, madto na mi sa shuttle. Ang plate sa una ka 50 ra man to, bala mo kakarog pila na. 60. Tama to ako last year eh. Puli-puli ra mi ko nagawa mi diring bag ni tiri kay jagbot ni. Namo kuno talinis nagbrabot inig sundang. Ikuan da ana. Basig ha? Nalagi ko na yung sundo nga na ako ni nang oras. Si Jamili na garsa. Ingat lang dyan. Naman siro kay gidang sundang, ganyan na naman mga oras. Wa, nosog ina na. Ikaw rin mag-gojo dang? Puli-puli rata? Mura magmahajang ka lagi ni gojod. Di na mo kulit palit ito kanina. Na, tanawa lagi, sabat na ta. Ahirin? Kami siguro ni. Muta na ta. Ana, panglaw. No face mask, no face shield, no entry man. Awa, sa una na. Dili dang atang dajungan dang. Ang dajungan. Thank you. Aral ka sa babaw. Meron tayo. Anak mong duha. Ari po slujo ninjo. Maado diri kay maado pagkahalang nagatungtunot. Ano? Hi, ma'am. Sige. Ano alaman mo para lumbay ta? Ma'am, pasat din ra lagi ning sa baan diri. Ay ba sige pang tagak ni. Adyo man magklaro hay badaan ba kay ba sige tagak bis ka sa baan na. Na saba po to. Ala ba mo de puning sa baan madadar like smile kay na. Madyo ka naka-timing pud sa baan. Tapang bunawan. Problema na oy. Doktor na ini. Ganahan kuskuan nga kuan kay mga badge. Lami diri kay wa ba discriminate ag strength sa badge, no? Kay sa uban kay di ba sila mo kuan og badge kay abi nila weak tawa sila kay po. Tapi usan pagpangwalupon na to sila no. Usan pag usa ka badge na po ka walupon. Aircon jud me. Aircon no, kay madatag beauty tanawa eh. Tag beauty nga daot na ba da. Di tanawa beauty o ilhan jud nga aircon jud agi puy ana. Sino man. Atos linya pwede kay maratag wakwak. Uy, di pud pwede dito kay arag nabaras os init. Daot atong beauty. Ang kami musukol man ni pero ayaw lang nang init. Ay na. Majo ko rin yan Daot trabaho ang tige mga mo na. princess. Oh, bitaw. Ayo bitaw din. Tanawa wala man ma'am, blooming ka jud. Ika po na kung bago na 200 agadlaw eh. No, mao-mao ra ray Pala pata. 200 ra basta kay bugnaw. Okay ra oy kay kuan man pud di man pagkadyo gani nga naraman. Kinahanglan lang learn sa balance sa bus kay ganda pero kini nga bus mo pwede mo paniluhag. Paniluhag nga bus no.
Di luhag mong okay ra makabalance-balance sa baklay-baklay ba. To 5-5 apulitin namang tulo kay kuan man 85 man. Sakto ra jud po salin nga saba ganang tricyclean. Rabing militaha ka na adde ko tricycle rabi inatras oy. Sabang Rosali kay tare mo sakay kay tag sa kagatos ra ko nung ang bitbiton sa nang sa alam ni kuan kay period mo kuno guay libre man. Saksi naman. Katilaw noon. Ano ba tricycle man? Sabi ko ginera to. Nagkuha na, atras gugo sa kalaki. Di ba duha to sila nagdaw-daw? Atras lagi sa kalaki, oy. Haglug. Diya arang burot ang kilid ni Rosali. Dari, kay daghay mga kuan. Kay jacket baga. Abi bating na bunoton. Atras lagi sa haglug. Dahil sir ko makailan. Guys, diyan na Miss Airport. Alas 9 pa man, jak flight ito alas 12. So, unsa na may pa-check in ito mga alas 10 kapin siya. Pero nagkaada na ito kay. Sir. Pwede ba siguro gusto tayo toilets ko basta gusto mo malibang. Libang sa. Kaya gitin makakabasa na kayo dito ka. De, kumpihan ka ba? Karon guys, medyo sad good po daghang kasing-kasing kay gusto mo ta kumuha to na saan taman nga naman po ko obligasyon sang anak. Mo nga pagpakalig-on lamang gadid ang moron na tambag nimo dang adto pag kuan naghilak naman ni gabi eh. Di na nato pahilak-hilakon pa. Adto pagpaluza-luza paning kamot diha. Palipay diha kay kuan kananay opportunity na nga maadyo ka na makaadto kag Manila ingana. Naghilak-hilak man. Di na ka na mo pahilak-hilakon mong kami bito ning hatod kay ug lain mo hatod na maghilak-hilak na. Pero kahilakon ko pero di na manghilak. Anong hilak na kahilakon na lagi? Qualify. Dad, ko talaga. Adaw ka hilak kay ano. Pag hinila kay tag tulog pistulag at sunscreen dani ra ka sayang ra pag-aarabang gibutang lanay ra. Basta pagpakalig-on jud ang kay saan taman imong maigsuon naman po yung mga obligasyon di man jud mi makato. Oo, dyan naman po yung mga igsuon dito nga mo'y mag-abag ni kag kami mo ba ni gastos dubli gastos unsa gastos sayang idugang na laman sa gastos sunon kay wa pa mi kay pagpila di gastoson kay magpa-quotation pa na si Zarad so. Mo na ning dao lagi ko dalos congressman, wa pa man kukuan wa pa man ko reply unsa kanus ako makaadto sila opisina. Unsa na siguro og nanay biling. Una nay biling makadaon ako sa congressman. Ja, ning suway naman ko, ako congresswoman. Mora man na, basta kay, mo na na. Oo, anda ka na na, pa man, sumaw na nga, kuan sa laman. Paabot lagi po ko sa isang, mag-send din ang mga kotisyon nga na, mo'y ang ido kay, di man dyan may maka-upload dako dito yung kwarta, nga vlogger may pero ang mga kwarta, na yung mga itas vlog, iguragad yung taong pangipalit, og sa kakilong buwad, bugas, mura nga na ra ba, di dyan ingad, ka ng, kadaghan dyan ka adyo. Kurag pang inabuyan. Sakto ra ba nung maragutog na nabo? Ha? Sakto na makakaon ko tulog ka adlaw. Tulog rin ka adlaw, grabe. Katulad sa kadlaw dai. Basta kay pagpakaisog. Nandiyan abot nimo dito. Ipauway sa nang bubalitok. Di dyan ingag priority, balitok. Basig na. Excited. Basta ginigabot na to. Gibanigan ng limyo lagi daan. Excited sa balitok tayo. Oo gani, lingko dyan. Ha? Kita pa excited. Basin. Excited din na ng balitok. Kaya sige mag-consumption sa reglang wa pa na. Wa. Sige pagdaghan. Di? Majud. Ngayon basta tayo. Mabuto-buto ko ni. Agaw boss. Di? Kari mo yun yung buto. Bitaw. Namidjag ang mga sanina. Dali lang tayo pakita sa naimudang na. Again, salamat sa among sponsor sa among mga jacket. Sakto do mi pang panutas biyahe ka nga adlawon mi. Nang salamat Ate Janet, fresh from Canada. Sakto jud kadto, kahit perfect jud kadto ang style bitaw nga pinaluslus ha. Ag sila gigana po sila kay mga fit pag ila og karumot pa Canada. Sumot pa ni Canada ni lang. Asuot naman nga, nagisuot na Agdari humot Canada, agdari. Bahong batutos. Oh, pamita joke ra oy. Joke ra. Uy, tang, adto sa hilak-hilak lang. Basig mahilak na pagkanda. Naghatod na marit nung nimunja. Adto na hilak-hilak. At pero pag Manila, ugwa pala may obligasyon. Ay, mga pasratadang. Basig maghaan Uy, natin. basin ugdi, basin kunday, basin day makakuan kog ticket. Timing ko, napa ko'y oras nga makalutas. Basin day makakuan kog ticket nga. Para sa una nga, tag 500 nga na maka-afford ko ba. Ako, bisan pagpila ka mahalo ng tikita, ugwa pala ko'y batang gamay. Maning ibanan. Kami man partner din sa una.
kuan kanimi sa una nagto buhi kanimi kamerang duha sa una nagpa tambal ni ja. Magukod, tay magukod. Oh, ja paligis na gani. Ako gani nag-ina-ina dana, inainahan dana. Buhi magani ni. Latim hazang gati. Sa gilamandang. Remembrance. Wa nakabantay na ko dani na bali. Ja mo na nga agi ka barang salamat ka kay bata-bata pa makatuod. 10 years younger man ka na mo. Ya, ana arala man ka. Oh, bitaw dang 10 years younger man kang tiri dang. Hala luoy. Bibi, amo maning bibi. Kana, bebe kay mo nga agmana. Sugsugan man na. Sugsugunon man na. Pero karon na. Bapahan na. Apsan na gamang sa una. Isitsap. Sa una, mura na isug sa sako. Pero karon, da. Pero gapahan na. Alam ko pa. Tingin itong budget kanina. Kisa pa ni, wala man makailang. Rosali, mauban. Naging magkauban nagkapajas. Mauban ni. Ito ba, nawa, kapajas. Ang luod sa panggugnaw ni Murtudan. Dagi mong sanina dang. Napay mga gisis-gisis. Kili, dari ka itong stripe mong sanina. Nga na nagabhagag na rin. Karon kay na may ninghatag isa nila. Karon naman gapahan. Mawa na sa kailaw. Ningan na sa mauban ni nagkauban ni mo kapajas. Kapadas pun sige ingat. Kato bang nawa ta kapajas. Para lipo ka gani. Muratag nagi sapatos ug lapok. Okay lang. Hoy, adyo mo kagao guys. Agin yung kagao guys, parang tiri i-convert na laman into prayer. Kay wa man tay mahimo og magao-gao ta pero magampo ta naay dakong kahimuan, di ba dang? Iyo ang pagampo dako sa tabang ko. Pagampo laman ta. Sa mga tinuod nga nagmahal at wala mga ampo tiri nga. Nagabot dito sa Philippine Health Center, inigtano na to. Hala, di ba di ka operahan day? Naadyo mo day mong bog. Di na ka operahan. Nga na, we claim din nga ingana. Kung unsa man gani og di man gani ingana, kung sa planos Ginoo. Kinahanglan strong laman jud ka. Kay wa man jud ta kay baw unsay planos Ginoo nganong naingana. Basig nalabian si Kunstiris gugma. Yan gamit sa Di mga ano to suyo katunayan ano? wa pa. Pag katong diha na si Yuyo, aw diha na. Di pag engage, humad engage. Pag mag-engage dito na, ning kuwabot na kasing-kasing. Dito na ning kuwabot, pag engage na nila. Basig nalabian siguro pas sa heartbeat. Ba to pagka-diagnose? Na-diagnose sa August man to 2022, buros ko. Okay pa ko to buros, sige po ko to spotting. Pag oras na sila nag-engage na kami gila. Mayo pag Abi ko nag-engage ra pag injo. Mayo. Kuan kana na mo lagi to kay buros man ko dagtong tangura. paghuman Pagkaubos. nagbal. Ano ni? Kuwabot na magbalb. Adto kran tatoy ning kuwabot. Apil mo pagbalb ug kuwabot. Na. Pag dinaraman. Kita ko no di man ko natamo reklamo kuno dapat sa mga kuros nga pas inunon nga gihatag sa Ginoo at ko nang atubangon. Di po pwede ko kalipay. Atubangan jud ko na nato kay namo ko yung mga ihatag sa Ginoo nato kay isa mo po nang way nga kananay mapadautan ni dia. Kay ug wala gyud pud tay problema, mura makalimot pud siguro kay magsihira siguro pud tag luling hayaw nga na. Oh. Sige. Makalimot ra pud ta kung napi kaguanan Lord. Sa panahon sa kagulanan na ang biblikal man sa panahon sa kagulanan na Ginoo nimo. O na nga laban lamang gyapon way surenderay. Lami bitog jakit. Ikag Canada. Yan, New York, Tokyo. Tapos mga kuan man na sa US. So maora to guys. Bawal lang mag-vlog pa ba may unja inikwan na ni basta kay mo lang puning gakson unja. Unja na nan amog gakson, hilak man gakson. Gakson na minig-sudot unja. Hilak man gakson. May nga naman naman unja na. Oh, marandal ton so. Unja na pud mi mag-vlog. Pero ang kami guys di ana sakay na miss. Lain ang bugpo mas bahas na. Di ba ganina lahat ito kurma na. Amis ko ba kayo lain ko na. Takilid nga na. Jagari atubang ko. Ang si Tiri, na namos Tiri, mga nga, ulit na medya. Dyan gisiguro kami, gisiguro na okay na kay, dyan magilak-hilak na to rito. Hilak na to. Na okay na, check-in na, dyan dyan bagahe, sakto ra 14 kilos ra ka nagkuman, may kaya dyan lapas kaya ramang bugata, mo ramang nanggidag, sundang, nga panday, bitaw nga, iman. Gapas. Murag ito nadag, salutso. Mga nga, 14 raman, so na okay na dyan, na-check-in na ako dyan nakitaan nga, amigo, ang magiging pang-amigo ka ng dungan sa imong flight, para di ka maboard ba, may sustorya nga na, May gani kasama yun pa sila. nga ako ni bago ni dyan nakitaan. Ano ito mga ganina? Hindi, gawa naman kung sa kakita ga-ara. Naghanap sila sa ito. Da, nana kung sa amigo na tumanang nga na dyan nga uli nalaman mo. Naluwi pa dyan na magkikutasan namin na nang luspat namin. Gawa pa min ang lip tint ko na mura na niglugi. Awag ako, napag dyan nalugi na. Ha? Gamay lang Basta sa na. kibutan. Ato na may mga sa tagbilaran, mamangita pa min asa mi kakagan na ni. Kahit kutas naman, maudjog ka abot pa nagtagbilaran ni yung energy. Nga, wala katudya puno ko na itong na ganda na ilan ako kutasan na gana itong mga ganito. Namiyak sa dyan na, Apriti na kay 85. No. Kami adjud. Ano naman pala nila pwede bang mumuktor na naman ni? Pero kumpa. Mga ito na pagsilip. Nagura.
Di nagkurat ko sa kurang. Arag baho sa di kayo na mabisilipin. So mga ano ito tagpi, nakita ra dito siya. Update naman sa at nila man ito sa vlog ni Tiriw, kamusta isang biyahe dito kay si Sarami sa nang biyahe. Magatang pud mismo ijang mga vlog kay mag-update pud mi og naan sa ra siya.